Sama nga ang usa ka dako nga barko gimaneho sa gamayng timon bisan asa gustohon sa piloto. Ang dila bisan gamay nga bahin makahimo sa daghang mga butang kung gamiton sa husto. Mahimong makaluwas sa tao o makapatay kanila. Kung ang dila gamiton sa sayop nga paagi, mugiya kini sa kalaglagan sa tao. Kung gamiton sa maalamon nga paagi, kini makahatag og kauswagan. Ingon ni ana ang gahom sa dila. Kung gigamit alang sa kaayuhan, mahimo kini nga labing maayo nga galamiton. Apan, kung gamiton alang sa daotan, mahimog magdala kini og dili maayo nga mga resulta. Ang tawo nga mapintas ang dila makamugna og panagsumpaki. Sama nga gusto sa tawo ang humok nga pagkaon, parehas usab sa mga pulong. Nakadawat ka og kinabuhing dayon pinaagi sa mga pulong sa Dios. Kinahanglan gamiton nimo ang imong dila alang sa kaayuhan ug sa pag-alagad sa Dios nga naghatag niini kanimo. Sumala sa basahon sa Genesis, gigamit sa bitin ang iyang dila sa pagpamakak sukad pa sa sinugdan sa paglalang. Ang pagkatintal sa usa ka bakakon nga dila giisip usab nga usa ka sala. Kinahanglang huptan nimo ang pulong sa Dios sa sentro sa imong pagtuo. Apan sa mga panahon sa pagsulay, ang mga pulong nga makatarunganon para nimo ang mas madanihon kaysa sa pulong sa Dios. Ang pagkatintal sa matamis nga mga pulong makahimo bisan sa daotang mga butang nga maayo ug mutultol kanimo sa pagkalimot sa pulong sa Dios. Busa, kinahanglan magmabinantayon ka. Ang pagsugod sa pagbagulbol ug pagreklamo susama sa pagdawat sa imbitasyon gikan sa yawa. Ang pagpamati sa mga reklamo ug pagkadismaya makapawala sa imong pasalamat ngadto sa Dios. Ang usa ka pulong nga adunay mga reklamo makahimo dili lang ang usa ka tawo sa imong tupad kundi ang tibuok miyembro ngadto sa pagkareklamador. Kinahanglan nga dili ka magsunod sa usa ka nagbagulbol nga dila nga wala magsunod sa pulong sa Dios. Ang mga anak sa Dios kinahanglan mosulti og mga pulong nga makapalig-on sa uban, dili sa daotan nga mga pulong nga mugiya ngadto sa tentasyon. Kung imong ipahayag ang pasalamat ngadto sa Dios alang sa imong kaluwasan, ang mga miyembro nindot tan-awon ug ang kamatuoran kay kahibulungan. Ang atong mga miyembro dili hakog apan nagtinguha sa pagluwas bisan sa usa ka kalag. Sila tinuod nga sama sa mga anghel, nagbutang og dako kaayong dedikasyon niini. Pagkadako sa atong kalipay nga makaadto sa gingharian sa langit, diin walay mga kabalaka. Kanunay nga maayo nga adunay mga panag-istoryahanay nga sama niini. Dayon, makahuna-huna ka nga nalipay gayud ako nga mas kanunay. Mao kini ang gipasabot sa pagbaton ug malumo nga dila. Imbes mga makasakit nga pulong, palihog isulti kanunay ang malumo nga mga pulong nga madanihon ug malipayon sa naminaw. Sa pamilya, ang panag-away tali sa mga mag-asawa o panaglalis sa mga anak, ang tanan nagikan sa mga pulong. Sa sosyal nga kinabuhi ug sa kinabuhi sa pagtuo, ang pagsulti uban ang malumo ug mabinationg mga pulong nga makapahupay sa kasuko sa uban o sa kabuhat sa gugma. Kung diin ang matahom nga mga pulong nagbayluay, ang katawa mo lambo. Dili ba ang maayong pagsulti makahatag og kalipay? Karon, ang imong dila kinahanglan mangita sa Dios, maglaom diha kaniya ug maghalag kaniya sa pagampo sa paghinulsol. Ang maniningil ug buhis nagampo og pagampo sa paghinulsol samtang ang Pariseyo nanghambog sa iyang kaugalingon. Ang usa ka dila naghalad og pagampo nga dili makahatag og kaluwasan, ug ang laing dila nagtanyag og pagampo nga nakapahimuot kaayo sa Dios. Gidawat sa Dios ang mapaobsanong pagampo sa maniningil ug buhis nga adunay mapaobsanong dila ug miingon, ako usa ka makasasala.
Ang panahon sa pagpasalamat sa Dios, pagpangayo sa iya sa kapasayloan, ug pagampo ngadto kaniya, mao ang panahon nga imong gigamit ang imong dila sa labing nindot nga paagi. Ang Dios misaad nga ihatag ang matahom nga langitnong gingharian. Ingon nga panulundon sa niadtong iyang gihigugma ug niadtong nagtuman sa iyang pulong. Kini mahimong matahom kaayo nga wala makita ug madungog, ug ang wala gayud palandunga sa tawo. Tungod kay ikaw naluwas na, ang imong dila kinahanglan mosulti kanunay og mga pulong nga puno sa kalipay. Tungod kay ang Dios naghatag kanimo sa kaluwasan ug mitugot kanimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Palihog pagampo kanunay, pagpasalamat sa tanang kahimtang ug paghatag og dakong himaya ngadto kang amahang ansanghong ug pagpamunga og daghang maayong mga bunga.